Haha, mana. Muna mo pan Ako na guys. iso dito ha. Oh. Hey, salamat! Salamat! Ah, si Dennis ay magbuhat sa kuwan. Our love song remix. Thank you guys. Thank you. Palibot sa ilang daydarya. Oh, magay ta. Ano na iro day? Dili lang sila ilapan. Taliksik lagi day. Halo. Just feel so right. So I put my heart into your hands. It's like you really understand. You love the way I am, and I my favorite thing. The happiness you bring, but it feels like I've opened my eyes again, and the colors are gold and bright again, and the sun paints the skies and the wind sings her song. It's a better place since you came along. It's a better place since you came along. Now I'm Atong tanawon ng kuwan guys ha, atong tanawon mga everything's alright. 'Cause it feels like I've opened my eyes again, and the colors are golden and bright again. There's a song in my pag may heart. I time. feel like I've Nasi say kuko guys ha. It's a Pabangan sila better nila guys. place since you came along. Ah, kana mo nagbaw no. Pero wa may limpyo guys. It's a better place since you came Pagkudit man na along. day. Pagsugod yung bawal magkaon kay ang mga sa una isuot, ang mga butong isuot, ibelit. Oo niya. Ang mga basura isuot, itong sa buwak. Anindot kay. Nanay mga kuan sa Bawalan mo. okra day no? Sunflower. Ah, sunflower di ay. Sunflower na babas. Nakuan na. Gamay na ding siraw di ra day taman. Ay, matubos, tubos. O lagi na tubos. Wala naman ang ilang kuan day day kanang payak-payak. Awa na. Hmm. Ah. Oro to asa. Nindot kay yung flower of pink. Oh, pink, purple no? Purple. Wala na tong may sikat tong ano mo. Siraw garden. Murag mga bagong tubo ang ilang mga flower no. Nindot ang ilang tree oh kay murag naa sa gawas. Hay, Ito ay nakabuok. sa gawas pa lagi ko ang ma'am. Ah, sa gawas sa gikan. Kasi hindi man gawas ni uban tanon. Hmm. Kanang kuan kanaya. Wala na mirror din na no? Asa ba? Ano ba? Nati mirror din na. Hmm. Nice guys diri. Bagong mga tanom mga bagay. Bagong tanom ang mga majana no, mayana. Nadi sad sila ko ano kanang African. Tagwa pa sa aon sa na day plastic anang murag African DC. Ano day baka na? Ah, plastic. Ah, obi ko tinuod. O lagi. Ah, lagi. Oh, na natin yan. Sige guys, bye. Bye guys. See you tomorrow. Yan diri na. Hi guys, sumana may glikit guys, amo nang gitakang guys ay. Nalimtan man ganina, oy.
Amo na lutuon ang among budbod. Ayaw lang nighot daday kay kanang naay na may sikanbat. Oh, di lang nasi ka. Uli dito. Tuloy kuhaan para dili siya mukuan. Ang katuwa ma, tusok tuslog. Oh, kay na may sikanbat. Kay aron siyang kuan. Ako rin na balihon dai. Di man okay ra na. Balihon na nako. Pwede naman nagbali-balihon day kay mukuan naman na day. Sa binukal ba? Oo, pwede ra. Ano. Okay. Sige. Tabunan na. Tabo na na. Gamay na lang gaya mong kung ano nun guys. Gamay na lang among likitonan. Tanong ka po guys. Hapit na may makapahuway. Okay na ni Nes? Indot Nes? Pwede ito ko kaya tani dai no. Ha? Ilang dagungdong. Si dagungdong. Sa Manila. Ah, oo. Inani. Pero ginani naman dai. Okay na dahil? Asa ni butang mo? Sa atong registration table. Anis to nga. Oh. Dini. Ni. Ah, di ba? Di ba lang ibutang? Ibutang. Itapad na ng flower nga. Pwede ra. Para sa dinot bag design. Oh. Okay, design ba? Oh. Okay na to balo. Tabi. Diri may kuwang ta, ne wa tiking ta kape. Iyo, isyo na rin gyapon na rin. May kupas pultahan. Nara namong kuan ay budbod isikan bats na namoglonod guys. Nahumay na na. Nas dinis ay usasad nas nakatagod prepare para umapon guys. Dog miligpit guys, kay madug ka nang mata. Paboto na to umapon guys ang among mga activities. Sige. Bye guys. Good night. See you tomorrow guys. Good night. I love you. The next day. Hi guys, ato may paduong sa garden nila ni Dennis guys. Mananaw mi silang tanom nga bulak. Itong tanawon guys ha. La okay raman jud. Kani mao ning dana? Okay raman, mapadaplin lang. Ari di ko agi sa sagbutan. Lapok jud guys, lapok lesa dagyanan pero manggunit lang. Pero kayo nis. Mo na yung tanom. Akisan ng mga diha. Hay man sa imo papa. Adi makita. Nya makadto ta. Ako sa tawgon ha. Picture ba? Mag-picture. Pwede? Mananghid sa siya guys. Mananghid sa siya kung pwede ba. Kay basig kasabaan niya mi guys. Ha? Ay. Ah, naasa na ka? Ako jiwa ganina ra ko dire. Wapa din sila mga bot? Papa, madong ko sila. Ah. Ah, sige pabuta sila Ros. Mabota na ko sa iguan, madong sila. Ah. Sige, bye-bye. Ah. Garden na guys. Oh, mo dami sa inyong garden? Oo, niya dangog man. Dali na, okay ra mga gyanan good? Ikaw. Oh, okay ra. Okay ra man, mapadaplin lang, okay ra. Ikaw yung gila? Okay ra. Giring ako. Sige, bye-bye. Bye-bye. Ato ka pa dong. Oo. Nya kasi Junjun na nangit siya pwede ba mag video-video? Imong anak? Anang kumangkon sa akong misis. Ah, say tagiya. Unya. Ang ako babas ng mga akong Taiwan, ang iyang ina. Ay mo palit kog buwak nimo. Akong dalon sa amo. Wa na may buhat ron kanang karong February. Kato da imong da. Ay, mura sa to. Ah, wala na dinagino to. Oo, kuan to kanang mubas. Okay ra? Oo, niya. Sige ka una. Okay, na lang. Hmm. Kakalisod din daan na diyan. Lisod lagi.
Naragoy ko man. Green ka sa dito mo. Namang kuibag kung gitanong. Kisa din ang mga yelo. Kanjon lagi na. Pwede ta mo palit og gamay ananis. Oh. Junior Clippy. Kay akong magdako ba? Ah. Ako na lang sila okay ra madara. Ako nang gitawagan. Mga rin sila. Oh, manoroy lagi sad. Oo. Hilay dia. Ito din talaga. Lisod yun. Kanang yung mag-uwan. Bida ka na magkarga lagi ng buwak kadong diri. Laag man. Sa pagdatos ka diri. Awa guys, tama nga gianan guys. Agay. Awa gianan guys. Hinay. Basta dito. Patwata sila. Pag ginunit tayo mo, panang lisod nagmadat dapat mo sa akin. Nindot kay nga gianan guys. Nindot kay nga gianan guys. Adi ko ba? Kanira siya diri no. Magalit Oops. putpat. Ito ba bawo kay may putpat. Balita kay. Apasa sila gani. Hi guys. Gakos-gakos sa kahoy guys kay para dili ta maligad. Oh, gunit kini agkaro. May lang mag-init lagi. Kaya. Mag-init okay na. Kaya mo katangage. Asan dapat imong tanong? Diha na. Lusad ka diha ng gamot. Gardi na mo diha. Oh, nadiha. Nadiha ilang pan guys ay na nakita ng flower guys ay. Yellow guys. Dali na nis. Awata sila nis. Muna agyanan guys ay. Uga na noon. Uga. Daoga na. Okay ra. Tahay man. Ubo mi sinilas diri ay. Oo. Kung siguro ba? Ligid man. Oh, hinay gyud. Ayaw gyud kumpiyansa. Okay ra. Kana na. Diha tunog baring uga. Yung agyan ako kana diha na. Ayaw diri kilapok ni tika. Sige, una. Manuroy mi sa inyo ang garden. Oh, hinay lang. Okay. Ayaw. Guys, atong tanawon na agay. Nagre-reunion mo dito ha. Atong tanawon ng ilang mga tanom mga bulak guys. Katuloy mo tiraw. Oh, puslan mga naami diri sa Siraw. Mora na jud mi mo tan-aw. Ay kanang. Ay, cute. Hinay lang basta kay. Ay, cute. Kumbanan. Wow, naara guys, mga flowers guys. Pagkumang ko na kung hinay. Musatsa sa tagamay diri guys. Wow, kanindot sa mga buwak. Fresco kaayo guys. Hinay lang yun. Okay ra. Di lagi nga purag latang. Gunit-gunit lang. Unsa naman na diha siraw gyapon ng mga bay? Oh, para. Ah, siraw gyapon ni dire. Ang una diha yung Tara guys. Namis garden nila sa papa ni Dennis Siraw. Abi na yuta agod. Oh. Kung inibutok beton to ay. Ang view guys ay. Ay balay. Ah, pisam ning yuta. Ako kugang ang babae. Ah, dili mo ha? Ang laki. Bisa. Nya sa may imong yuta. Upati istorya agod. Ang yuta nila to. Oh. Daan ang kangilin. Ah, sinunod ni ninyo. Ay sinunod sa akong papa. Ang ugangan. Oh, nya napasa pud ninyong mga anak. Oh, gibahilan ang akong misis. Ano niya din garden. Mm. Oh, yuta ko to amas kun. Wala na di kay buwak katong puti. Magtanaw lang ta. Nara akong apo. Ah, dito imong tanom di ay? Dili ko ako to ban. Ano lang ang babas lagi. Oh, kanindot sa mga buwak guys, oh. Nindota jud nya mo palitan ni tagpilam sa kung saan ni. Ade, hangyo lang Jun. Ade ni say. Lagi mo palit ko ani. Day! Nara diri dayon nindot kay buwak day. Tanaw ang akong mga classmates guys, oh. Pag hinay day, pidpid las daplin day. Hinay lang yung Pidpid lagi daplin, gunit-gunit. basta kay. Kay unsa mo jud perting laga na? Lagan na jud kami guys, kay mo tan-aw lagi mig mga buwak nga kanang mga tanom ba. Nya mo na guys, nakita na jud namo, nindot jud kayo guys. Na. Nindot jud kayo kanang comment apoy mo po. Aga ka lang yun. Kaya gina diyan na. Atong pabotong uban ng kauban. Oh. Nya kani tanom diri di ay. Gradyola nga puti na eh. Asa man? Kana babas na lang ang buwa aw liso kana siya. Kana yung dagko anak, tagas kay nag katay buwa kay. Unsay babas kanang naay daginuto na? Ah. Kanang parsiyan nga puti mo na eh. Pinakikatan nga para arin. Ah, Gradyola. Trajula. Padayon ta guys, atong tanawon ng ilang uma sa mga buwak guys. Nabaligya lang nila. Hinay dry. Dinay. Pwede din sila. Mandawi, lingan mi taga Bohol ni tanan. Oh, Oh, yan namin mo taga diha gid. oh, taga kani siya naminyog taga Argao. Oh. Hmm.
Argaw South. Oh. Hinay. Gunit sa kahoy. Ay, ayaw pag-apura. Ayaw pag-apura, lakang kay... Di man yung lakang ni mo nga dili. Apiki. Mga lagang. Naog ko sa. Dawata tong nagsunod. Kami nang naanad na lang diri. Pagpungko. Sinilas diri. Ha? Ayaw pagtunob anang naibasa nga yuta. Hi guys, good morning. Nangabot na nga mong special nga bisita guys ay. Special nga mong gipaabot guys. Nanapita mo ang mga kuan guys ay among mga mates. Si Dainita, si Dainita. Welcome to Si Day Quincy, si Day Mardunya, si Day Bliss, ang among kuan ay si Ra, si Ruto Venus Ra. Good morning ninyong tanan guys. Sayo kay silang naabot diri guys, kinikikan sila dito. Alas 4 mo nagikan nito day. Sayo kay sila, abi na ko kanang nay, sayo sila sa alas 10. Sayo jud sa alas 5 guys. Karon guys mamainit kay gipang kabuhi sa biyahe. Oh, thank you Lord. Dali, mairo. Kape. Buwangan si Kinsa nagluto budbuday ka mo? kami do. Lamig lang yung budbuday. Ay salamat. Uy, Lami. langkong lagi kay para mo sugar ba brown. Lami ko tungkol ko day. Lamig ba? Nas di man na nagmix na. Di manita nagmix na na di ako. Seksi lagi nagtimpla. Lamig ko lang. Advance party ko diri. Kami nag-andam para painit. Lagi di mag-una no kay gamot na mo. Nana. Kakaon na. Mao gyud, magyud yung nakaday. Oo, lagi. Kaya nalungad ko ni mo. Mala ka. Waman pa. Nalukod siya. Kaya wala kong live ang adlaw. Dito. Ay si Dinita na bala mo daw dala din. Unsa kas dewi na day. Unsa kas na bakit problema? Kung ano man oy, sa unay ko. Okay ra lagi ko mo inda day. Wala basig na unsa siya ba. Dito ko sa agaw bitaw. Gida di magita punta ato mo adto. Karon akong bana kay ana man libay akong 26. Pero daan hangin na natulib sa 26 inggo. Unya anan mo ato ba may 29 kanang kuano ba na mo reunion sa. Lib akong 26 niya. 27 duty ko. 26 holiday man ay nagipailan mo to niya gid giusab 27 na. Engko nga unya sus kay wa man ning uli dayon to kalulis day. Sa Domingo. Sus nagpaabot na ning mahuyog ni ko. Ay mato na lang ni kuyog ni mo. Pero tinalipaya kay manguyog ni. Sus pag-ingon pa na sa akong anak ko sa ato mo ko eskwelahan ma kay makuha ko sa ako ang clearance ko. Ay di pwede di aya kay magpa-enroll pa ko sa bata. Ingon di sa mura siya na nang na-blush ba, nang mura siya nabuol ni may manguyog dayon. Di wa na ko nahingon ing ko. Sa dili ito ko di ha. Di ako na lay kuyog. Nalipay pud. Suso na lang ko ka-enroll nga oy, di kay ko mag-online ko ako sa bukid. Nasa itaw sa Imo na. Ano ikaw? Ay, kanari ako. Katuloy ka rin dayo. Agwantala na. Ikaw mo lang kay. Okay. Okay na. Ano ikaw niya? Kanya kinsan din oh. Dahil mo haday. Sobra naman ni. Nanubra na naman ako. Ay, di ko rin. Kawin mo dayo. May buwak na day. Lagi alaga na ba ka day? Alaga oh. Usawa na wala naman ti. Ako ang tasa din ibal. Tulor ka buka. Ato ni mabuaon na. Ato na hubdo ng budbud. Mao. Kila na dita ka buok day. Kamay ra kayo ta. Naano ba tayo registration na? Wa pa na ready. Ano na na? Nabi na mo. Sayo mo sa alas 10. Kamu pa na surprise noon. Kami pa na-surprise niya. Ako ngaliko na tabi. Duko na din sila. Diyos na butoda. Duko mag budlaan mo. Uy, budlaan na. Kalamban. Asa tong sunday gibutang day? Di sila ko anong tuon na tong sayo kayo. Ako ra gay na dugay. Sige lang gato na sana. Oh, pero ka mo niya day.
Makuha lagi mo. Lisod kayo mo kumyo. Ninot si pinalangga ta ba? Lagi no. Hindi ka sinabi ba na sa? Tawa na. Oy, na ako pagkatag taon ani na. Ay, ito pa sa kunin mo. Ay, Day, naggamay lagi ka. Si Edwin, pumunta na pamitan na ba siya ikaluha? Baka Miss Edwin ka? Ay, sa nagbutan ba? Oo. Pagkisal ka sa pinanggaling Grand. Oh, Edwin yan si Ibana Day. Edwin Ah, ka. Edwin ka. Edwin Ah, ka. Edwin ka. Hindi, di ko kasi ika-recommenda na. Ano ba nga ako tupod? Iluto ni para ato ni. Abi na pag Edwin nga to. Tubat sa Edwin. Edwin. Mari oh. Edwin, Amay, Edwin. Ah. Muling day sila. Ha? Muling day sila silang trabaho. Siguro kay imo kasi andam na dahil ko imo ko anda imo tutong kadisi. Andam na ba mo sa tong reunion? Oy si Armin Tubal, andam na dahil. Kamuha man mo manubag nangatug na. Nangatug na sila idunay na po sila. Edwin. Oh, akong laki da, akong laki. Wala na pala ni Daydaria. Dali, Nis, ako lang mo kailay na. Ano ni iba ng Daydaria? Ato ba nila, Nis? Mga classmate na mo, mga batchmate. Bukad no. Bukad! Ang katawanan na to. Ako ang kabit na. Oh, okay. Ay halang bukad ay gwapo gyud man na no. Pasensya mo ha. Okay, kundok lang diri kaya takoy. Yung ano natuguan ba? Dire. Ayaw ni sa Iya siya na ilog daw yung darling. Kani kani may buutan kay bisan ilog daw di na magtingog. Mujud. Sige tali nang sa dahon ng hapon. Tapos sila na mo. Bakit na siya sa tumayon yun dahil? Mawgyud, mawgyud. Oh, kasi na siya sa Abang abang na bisa day kay dungan na tulaban. Pagdo pag pindumol. Puti plastic na kuan. Di na dahil ganang sumisa na. Ay no dako magkagalugdar na grabayan des luyo. Labi na nila gas rin. Di pares ato ang huwag pag masura. Tagsa ka buwan Kabaho. Balita, oo. Bugay ang Di ba dyan? Alabay-labayan ba dyan itong basura? Bukad ka. Ang ulit eh. Ako rin yung ano. Ay. Okay, imo to assign. Masa ganahan mo zumba? Yay. Ganahan ko ayo. Oh, Ganahan ko ayo. ay, Ay, kumakaon na to. Oh, kumakaon. Ay, mga to sa silang garden. Hindi mo ngayon. Bitaw. Mga to to ba? Ano ito sa garden? Lakot man to. Damo. Damo yamo. Ano na natin siyang farm ba? Sige sige na ito gyari. Lahat man dyan na. Ano dai? Mo tiniil mo, makalakok mo ha. Ikaw ba, maglog di ka dapat pero di tagikan ba? Masa naman? Ang mga daga, di na naman kuyog eh. Kaya ba, mas mga daga. Mga daga. Di ba, day na i-vlogger pa rin mo gaw. May tuod siya kung ikaw ba? Si Kuan niya ka na rider. Wala ka mga na day si Heart ng motor. Wala, sige siya kung tanong na dili mo dili si Heart. Ay, palit sila na. Wala, niya kami. Rider siya. Wala. Kuya mo Heart, ay kaya ka nang indoro. Bitaw ka ng parajad pang lumba. Wala si Heart, bagulong din tingin mo ka mo. Kaya na ganyan mo kauhan. Wala kis glazy siya kung mga anak. Sige siya kung tanong niya. Ang baba lagi mo mga anak, mga classmate. Babuya. Kayo wa pang maginikana na. I love my own. Para, oy, kanina tapos ba pang sad ka kani may wako kita are. Ay samot na. Samot na kay Lumis Porcelana na. Kaya mga kayumangging na. Ayak ko Porcelana. Pero Pilipina beauty. Ikaw ah. Wa pa mga anak nila. Oy, Wala sa kagwapasan, hali mo dali. O maudo. Original. Kanday mar dunya ko kita. May isa pa sa Okay, mo lang na din. Ako mas laki di mo word niya. Wala luso pa rin yung babae. Ako pa wala jud sa Sabi sa dami, sa may mga nanay, mga babae. Kikuhan ni ay. Sa manday. Kani, unsa nga mo? Chicken cordon. Amo na chicken cordon, yan ni sikat? Sa chicken cordon. Ani bago. Ah, yan ay sa golden. Isang kuhat. Wow. Kami da. Maugi na lang ayan na mo. Kanto to. Pag ana. Ala, kita na jog chicken cordon na katong nagugtan ba? Katong Chicken nag-viral. cordon asa? Viral? Oo, nag-viral ang chicken cordon. Ako abi na kung say kuha na ng chicken cordon. Tagan din na siya mga ingredients. Kopi din mo ta. Ang kakao. Ako di ko kuha na. Makakaon na today Manok chicken na. cordon. Piniri ko. Kuan ko na ba ng Glenn kanang kusinero? Ah, Lami sa yung embutido dai. Ang butido ba? Katong ang Maugi na. baboy man to. Mabuy ba? chicken ka na. Gagmay man to ngalingin. Maugi na. Ihiwa pa man na. Oh. Nya dagko na ngalingin. Diwaon Ihiwa pa. man na. Mama sa kanila. Namistata sila ha? Kato namistata sila? Oh, Di, ganito mo katong yung kanto. katuburan nga yung bawon.